Biblia nga si Kristo dalan kamaturan o kinabuhi. Nya sa Biblia nila ni Monsignor nga Bisaya, mabasa diya sa San Juan 16 bersikulo 13. Nya butangan na naghiding nga nagaingon nga ang Santo nay puli kaniya. Klaro ang Espiritu Santo na matong simbahon karon. Unya ang Santo nagpakita gid siya pinagi sa dagway sa pan. Iya ganang giangkon kay niingon man siya sa 1:64 nga ang pulong akong gisulti kaninyo espiritu kamaturan. Yan ang giangkon sa San Juan 6:51 52. Ningon gid siya nga ako ang pan nga buhi nga naog gikan sa langit. Kinsa katong magkaon ning pan magbuhi siya. Ang pan akong gihatag kanyo mao akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Mo na klaro kayo nga ang simbahon to karon mao nang dagway sa pan nga inaghuman sa konsagrar sa pare sa tinuod yun nga misa. Mahimo gid sang lawas ni Kristo na buhi. Yan ingon si Saint Emeritus nga siyang vision nga doon naroy duha ka simbahan. Ang bakak nga simbahan o tinuod nga simbahan. Karon ang pangutana, asa man ta mo simbaron? Arita sa binag-o nga pagsimba ug arita sa daan nga pagsimba. Nga kung arita sa daan nga pagsimba, wa gyud ta bakak kay. Mao gyud klaro tinuod nga misa kay nagatubang gyud dito sa simbahan nga mao nang tabernakulo. Ug arita sa binagong misa nga klaro gyud ta gibakakan ta kay ilan nang gipangusab nya magatubang pag yung pari sa mga tao gitalikda na ang simbahan ng mga tabernakulo. Mao nang dakong pangutana, so kamo ra gyud makatubakan